Kani murag mingaw na jud kayo diri. Murag wa jud ko nasundan atong mga Piat City. Naka-food trip jud kog taman ani. Let's go. Ani. Burger steak na po ang tirada ani. Right. Ani. Uy. Di na yun na masundan diri. Hindi kalayo ani. Ay, pandaron sa nato di. Okay. Bantog rin nawala si kuya sa balay koy. Dali no, masirok pa sa tuwa, magsibat-sibat basta magluto siya. Nana literala ni kuya ha. Unsa na? Uy, paano na yung sunod magkanjo? Alangan nga nakita mo tamo ganina na kuy-ukoy. Ni sunod ra pug ko. Naanapog ka. Mapalpak na pa niya tong tirada ni ba? Di lagi na sure ko ani, di na mapalpak ni. Sure na. Init naman sino ni mantika bay. Ilunod na nako ni. Man matagag. Bising ko ni up. Dili kundi ay. Lamig ni niluto ni kuya niya Bumot kayo. Kay dagan migas. Habi na kong mupisik. Kani food trip ko ni Ron. Pwede siguro na dunganon ng dunga. Pwede siguro ni tapad siguro gamay. Alright, let's go. Nagoy. Bye. Burger stick mo na ba? Yati, favorite di anak ko na. Pero dili naman natin na maisahan si kuya, kay kabalo naman na siya sa itong mga tirada. Hoy, kamong duha. Ako na pa'y kapaan niya. Ikaw tirada ni mo nga bugok pa sa itlog. Pinsa ni sa kuha ay. Ang sa mali plano ni mo, Jo? Maduol mo. Ikaw mukha na nagigamay man ka. Sus, kaya kaya na ko na jo, oy. Idol, bikin ako si Spider-Man, no. Basig di po ka mangatag sa mga kuya. Itsay po niya. Yung mga tagligo kuya. Kulo na. Hindi na ako si masaktan ka. Hindi lang. Kulo ko na. Food trip di taron. Uy, good kayo. Uy, Jo. Wala kayo nagyatig kay Jikoy. Malimpa na. Ito sa kaw. Siya manimitan mo yung utang ko. Uy, hello. Bukaan ni, oy. Walas di kayo. Buwan na si Jikoy. Kakway ko. Kuha na po ko. Kuha nito. Buyan niyo, gusto na kayo. Ay, salamat nakakuha na si Tikoy. Pagkalamian yung kayo, ani, oy, do. Wow. Palaman yung sa burger. Kalami. Uy, Koy. Ayaw pag dinalo pagkaipit mi. Pagulat dira. Am-am ka. Ngangabi kita gaanti ka. Nga ko. Ngangag, day, oh. Na-cute, boy. Nalamat ko yung may kayo. Kanjo. What's sa magkuha sa kong balik? Ay, salamat. Last na lang din maluto ni kaon ako ani. Pila din kabuk sulod ani? 6 pieces. 6 din ni kabuk. Sige daw hapon ako. 1 2 3 4 5. Uy. Ingon 6. Lima raman lagi. Tikasan man itong napalitan ako ani. Kulangan man isa ni. Dara. Tunga mani ha. Hindi ko ito ay may naita diri koy. Salamat ka ni kuya. Akuan pod bi mangkuha na pag bag-o. Wow, grabe duwag ko ako nakuha. Grabe ani, oy. Ay, salamat. Finally, luto na yun. Makakaon na yun ko ani. Yes, iyaon na nako ni. Makakaon na yun ko ani. Woohoo! Ala. Kapuwang ni ma'am. Ni kabuka ng tulo naman lang ni. Naaalap itong mga buwang dari ba? Yati, itong mga buwangan itong naag ito dari ba?
bata ato, how do kay manago ba? Bantay gid mo ron. Yati. Asa mo ito nanago itong mga bata ato? Wadyo kailangan pa sa ingilan ba? Sila gin ang uwa ato. Masakpa lang ka mo ron. Buto gin ang mga kalimutaw ninyo, awa. Yati, wala ko kailangan pa sa ingilan ba? Yung sila rin tigwa sa kong pagkaon ba? Sure ko si Anjo nakapila-pila po to. Bantay lang gini Anjo anib. Pero dito sila dito. Nabuang na dyan. Wala na napilito ko. Di ang isa. Sanay kauno na ko ni Ron. Hindi na koy. Ikala ni mo nakuha ko yoy. Ay, nakuha na ko tanan. Ay, ba dili mo? Uy, ano bahin nun, ha? Bahin yo bahin. Isa. Isa radyo. Isa. Wa. Uy, isa mo. Kinira ko ako na itanan. Ha? Ano itanan? Ako na plano. Sige na, sige na. Sige na, busog bitaw ko tagaan mo ko ganina. Dati, baby. Let's go!